Ma'am, diri Rico. Rico, may Shopee delivery. Nakay-order sa Shopee. Kuhanin siya katong mga abono sa bulak. Oo. Tapos may mga gamit sa ano, may mga seedling sa bulak. Mga gamit pang 7,000. Wala. Okay. 7,000 pero na. Ha? Isa rin nag-order ni ma'am. Pangalan ako si mama. Eh, 7,000. Oh, 7,000 asa mo kumuha ana. Ha? Sabi mo ako kumayra. Pagkukuntaan lang mo nakadako. Pero sa imuha man siya napakapangalan, good ma'am, Elisa Rico. Barangay Kisante, Makilala. Naman si Ray pambayad si ma'am, oh. Wala na yung pagbayad. Ah? Ay, mao. 7,000 man good. Wala kalibutan eh. Huwag siya nga natin siya order. Kung pila may meron, huwag siya mutukan. Pero wala. Ina nakadako. Umusukutan niya nakadako na. Pila rin kwanta na to dra, ma'am. Isus nga, gamutan ko kaniya mga ikakala niya. Ala. Hindi na mo dito. Ala, taon man ni ka, di naman din mabalik ni. Hindi mo ba makakag-order? Huwag hindi pa nagbalik. Wala din kita na ang presyo kung pila. Ha? Ay, naay mo bayad siguro. Tanawa, good man, kay daghan kay mga gamit pang ano, napay mga pot, kompleto. Doa siya ka box nga dako. Gabaligya mo mga bulak dere. Nagbaligya, pero pati o ganing baging bag lang Oo. akong gamit man. Ay. Na may mga pot na dagko god, apil niya pindot siguro. Tanawan na to. Bala ka, di gani ko wala huwag ko manay mong revision. Tanawan na to, ma'am, dali. Tao naman ni. Sig na to, natong mga igsuon, ma'am, sig padto diri para sig mo tabang og bayad. Pinay mo tabang og bayad. Sir, nakay pambayad diha. Ay, anak ni mo ni ma'am? Isa? Basin na siya bayad di ay. Ano ma'am, tanawan good ma'am? Tanawan ang kailagan kayo. Kaya ma'am, tanawan sa ma'am. Tanawan sa nato. Tanawan sa nato. Ala, tanawan na nato. Nakabox na siya gawa. Shopee na Shopee. Dali ma'am, dali oh. Ali. Freedom ma'am, our freedom. Tanawan na nato. Prize! Happy birthday! Ay man nagasto kay gugma man na nila sa imo ha. Oh. Love man ka sa imong mga anak mo nang dire ka ma'am. Oh, walay bayro no na ikaw pa na kwarta daga no. Oh. Dili naman ano kay smile na kay birthday baya. 60 ba ya kakaroon no? 60, di ba? Oh. Ang kwarta makita ra. Ang gugma sa mga anak sa iyang mama, dili na siya kabayran. Oh. Dali ka ma'am. Naay message para sa imo ha. Hello mama, happy birthday. Thank you for your unconditional love and sacrifices. Ma, you deserve all the joy in the world. May this day brings you smiles and love from all of us. Happy 60th birthday. Surprise from Realisa Rico and family all the way from Belgium with love. Ang gugma, gikan pa sa Belgium, no? Naabot sa Kisante. Okay, sige. Ma'am, okay ra na luha na sa luha na sa kalipay. Ma'am, mga ayo, may mensahe nimo para sa imong anak. Salamat nak, salamat tay. Salamat po. Salamat sa inyong tanan. Kumusta lang mga bata? Dito sila nagpuyo? Wow, sana all. Dili na daw isipon ang gasto ingon sa mga anak basta kay mapafeel nila sa imuha ang ilang love. Layo ba ya ang Belgium?
Sige, kamo, gang. Oh, nagyoyay mong mama sa imo kay order kang Shopee. Igreet sa mama. Happy birthday, ma. Nagsabot ng good ng ate Gabi hapon. Isabutan ng surprise ka. Happy birthday, Salamat lang. Okay, dito. Salamat kayo. Okay. Ang handa dira, ma'am. Ang handa ni mo dira. Wala niya po. Sige, una na dyan handa, no? Sige, mo kanta sa tag happy birthday. Thank you, Don. Sige, ma'am, ba? Happy birthday to you. Okay, birthday wish. Hey, happy birthday to you. Ma'am, kami di ay ang Sweet Joy Will of Surprise sa Kidapawan. Nalipay mino nga kami ang napili sa imong mga anak para magatod karon ng surprise dire. O, unsa may feeling nimo di ay? Unsa gibate? Salamat. Nalipay wala. Nakaratan ra ka gani ha? Kaya ko pa yun. Ay, dili man to 7,000. Joke ra to oy. Ano, joke ra. Prank lang. Okay nya. Nalipay na ta karon? Nalipay. Okay. Sige, happy birthday. Palakpakan na to si ma'am. Dalaga na dyan, no? Ikaduhang dalaga. 60 years old. Mag-pension na puhon. Puhon.